Matay. Ganina pre ka na nabantayan na pre. Siguro ka hinuktok pre. Sino pre? Dahil ko gidala-dalang problema pre ba? Matay. Kasayon na ba yan na pre? Ibilin na pre. Ang unsa may ibilin pre? Aw. Lison, pag unsay mong ibilin. Lison, pag ka na imong... Diyos, niya mo pre. Kaya mong gidala-dala nga problema ba? Ibilin na. Atay. Nakuha mo kay klaro pre. Diyos. Seryoso ka magutpod ni mo pre. Kabalo ka pre. Ang problema. Ayun ang problema ha. Wala ta ang problema pre. Nga, maoy problema sa imo ha. Nga na pre. Adjor mo kung istorya na pre kay di man kay nasang sitwasyon pre. Usa magudi ng problema ni mo pre ba? Ibulagan na ko sa kong iyab pre. Tita kaya pre. Oh no. Oh. Nakauyab na day ka pre? Iyab na lagi unta pre pero bulagan ra mo gyapon pre. Dili naman na angay ni mong ikatingala pre. Kay bati man kag naong. Anak malay ka pre. Di man jud ka kamao mo support pre. Yaga-yaga ra mo nang mga pre. Pero lain po ato pre ba? Nako sekreto pre. Para ng mga badge ba nga dili mo buya sa imo ha. Matay. Tinuod ka pre? Unsa man po na imong sekreto pre? Sekreto ganino. Pero kapag tilang nga pre. Sus, kalami mo sumbagon. Balingtong mga di mo sumbagan. Adto na ko pre. Okay, klaro ka istorya pre. Ay. Tuod pre. Dari ko nakalimtang istorya nimo pre. Ano sa man na pre? Nakalimtan gani no. Ay ko pag binugo. Kabalos ko dun. Paalala, ang pag-subscribe ay hindi nakakamatay o nakakapangit. Bagkus, ito'y nakakapagpagwapo o nakakapagpaganda sa isang tao. Maraming salamat po. Ang inyong lingkod, Kapao.